Iduko ang iyong mga ulo alang sa panalangin. Ginoong among Dios, imong gihatag sa imong katawhan ang binuon nga pan sa langit. Sa kalig-on niining pagkaon, itugod nga magpuyo sila kanunay sa imong kinabuhi o mabanhaw sa katapusang adlaw kinabi mangayo pinagi Kristo nga ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanakan ninyo. Maanaw sa kanimo. O manalangin kaninyong Dios na magagang sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Dahalan na ang isa, dala ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Atong itudlo sa uban ang tanan-tang nakatunan. Bahin sa atong Ginoo ug sa atong simbahan. Doon na kita'y katungdanan sa pagtudlo sa uban. Aron malamdagan ang tanan tang kaiksunan. Kayang nakatudlo sa uban, muhayag sama sa bituon. Dito sa langit, uban sa Amahan. Thank you. Labay sa ulo o birthday, anniversary, o naay mga bata na sa atubangan na sa atong pag-inisyon.